ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Bunga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal. Sa si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasa na ikaw. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Amen. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Man sa mga artista magkukuhi ning akong suwat suliran. Ako si Elena, minyo og may mga anak. Taga Tagum City, Davao del Norte. Punto medikal ning akong suliran. Bahin sa gamati sa kamaguanga nga nag-edad og 26 anyos na karon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ang akong anak. Kagwapa sa itong anak, Elena. Guilty sa kaayo, pero bugag. Lagi. Salamat in taon sa Ginoo. Pagkadali sa panahon. Murag kanus alang tong panahon nga gianak ti ka. Karon, ikaw na naning kamot alang sa atong pamilya. Lain sa kay di ko madako, ma. O usa pa, dako ko pasalamat ninyong papa sa pagpadako nako. Ug sa pagpa-eskwela nako. Maong karon, pasag di kong makapamawi ninyong duha. Nak, dili baya ko gusto nga maghago kag maayo, ha? Mauna, ayaw gyud paghago og maayo. Kay ako, kaya pa na ako manarbaho na. Papa, oy din lagi pa. Maedad na ka. Pahuay na trabaho good. Usa pa, pila naman lay gastuan ang akong manghod siyang pag-eskwela pa. Usa naman lang katuig, mahuman na siya. Salamat na ka. Swerte gid kay mi nga nakaanak mig parehas nimo. Ug swerte sab kayo ang mga manghod nimo nga nakamaguwang sila og grabe ka responsable ug manggihunahon-naon kaayo nila. Salamat pa. Kaming duha si Papa nimo ang angeng magpasalamat, Mara. Uy, kahumotun aron nimo giluto. Mas maayo nga nag-abot ni Mara gikas trabaho, makakaon dayon siya. Oh, mao gyud. Kaya nakasiguro ko nga gutomon yung itong bataan nagpauli ato ron. Oh, Mara, anak? Oh, ngano ka? Nak? Doon na kay gipamati. Ang sakit ka kong tiyan. Uy. Maragikot-kot ang sud. Oh, unsa? Uy, tingaligpas mo na, anak. Lingkod ha, lingkod sa diha. Magkuha kong initubig aron ipainom nimo. Oy, kumusta naman? Niarang-arang naman. Kapila naman ni this month, maoy nga mo sakit akong tiyan.
Tingalig stress na sa trabaho, nak. Di masag ko stress akong trabaho, ma. Nala, sige. Sige, gutom ka. Dali na, manghaon na ta. O, ma. Ricardo, si Mara ni bangon na. Tingalig malit siya sa iyang trabaho. Di so naman to sa banyo. Palong to ligo. Tawag ka, Elena eh. Tiwas sa saring giluto ko, be. Abi. Mara, ngano? Ma, maawa kong tilo magkayo. Uy, pala, ngano man na? Nak, ayaw lang sa kagtrabaho. O ba nanti ka, magpa-check up ta? Sige, ma. Magpahibaw lang ko sa akong kaupandaan. Common allergy reaction ra ni ma'am. Ay kabala ka. Hatagan na tug tambal ang imong anak. Salamat kaayo, Dok. Pagpanganak na ko aning bataa, healthy man unta kaayo ni siya. Pero karon nga nag-edad na siya 26 anyos, daghan naman kay allergy nga manggawas niya. Sa una namong pagpa-check up, murag nakapanti rasad ko kay matud lagi sa doktor nga common allergy reaction ra kuno to. Pero nakalabay ang mga adlaw, mura magdili mo talab ang tambal para allergy sa akong anak. Unya, Mara, nak nga naman ang bili mo. Pero di man ang hubaga. Oo, kay bao, ma, uy. Huwag mo ko gikaunlain. Uy, iminiday nagtambal. Oo, ma. Ricardo, unsa man ka? Mura maglawom ka ikagyaw na una. Kuyawan naman ko, day. Karon pa ko mahinomdom. Ha? Bahin sa unsa man? Kanabang kipamati karon ni Mara ba? Ingon ana ba sa to sa una ang kipamati sa kong igsuon nga namatay? Ha? Uy, Ricardo, ayaw ko pagbinuang di ha? Wa ko magbinuang. Karon pa ko mahinumdum nga nagtuom eh. Nga common allergy reaction lang to. Pero dili di ay. Mao nga dili ko mo ang mga tabal niya tungod kay dili mao ang diagnosis sa doktor niya. Ricardo! Ma, Oh, ma, listen kay ikinhawa. ha? Uy, ginoo ko. Ricardo! Ricardo, pagtawag dahil ng ambulansya! Ricardo! Baby dropping! Airways filling! Ginoo ko. Ayaw inton pasagdi ang among anak. Maluoy inton ka, Diyos ko. Lord, tabangi ang among anak, Lord. Elena, Ako si Dr. Lim. Usa ko ka espesyalista. Stop antihistamines. This could be hereditary angioedema. Mao day nga dili mo talabang tambal tungod kay dili day ni common nga allergy reaction. Ano, kumusta naman ang among anak, Dok? Stabilize na siya. Pero kinahanglan magbantay mo pirmi. Kay delikado ni kung dili madali dayon. Dr. Lim. Sakit ka ingon naon nga isip usa ka inahan, hapit mawa na mo ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man gyud ay ni ang hereditary angioedema? Nganong dili man ni siya pareha sa ordinaryong allergy? Sa kaliwat bigyud ni? O mahimong mogawas ni sakita bisag way family history? O ganong karon ra man nimo gawas niya nga 26 anyos na ang iyang edad?
Healthy man unta ning bataa pagpanganak nako niya. Ikaduhang pangutana, mahimo ba ning kalit lang mo abot bisag way naka-trigger? Unsa man mo pagkaiba nga delikado na ang hubag? Og pila man sad ka oras ang adlaw umulungtad ang usa ka atak? Ikatulong pangutana, nganong dugay man kasagaran ma-diagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente? Kinahanglan ba nga pirmi siyang magdaog emergency nga mga tambal in case lang? Ikaupat og katapusang pangutana. Naabay pagkaon o lifestyle nga matabang ani? Unsa man ang pinakaimportante nga emergency plan ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elena. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal na mga problema na si ato ni Eileen Bathan anda mong tagana nga musulbad sa inyong mga legal nga mga problema. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga when you cannot rely on yourself anymore, lean on God. Mao gyud no? Bitaw na ingo nga kanang pero mulihok gyud ta. Lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Pero magsigil lang ta pog salig sa Ginoo po, di pug ta mulihok. Di po na mutabang ang Ginoo nato, no? So lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Prayer is a very powerful tool to overcome our mga problems sa ning kinabuhi, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Elena, minyo ni siya na mga anak taga Tagum, Davao del Norte. May tugod kini sayang kamagulangan nga anak sumasarabati nanto ganun sa drama. Kasi may mga Tagum Davao del Norte. Si Bob Ogro Trinidad sa Davao City. Kumusta nga itong mga durian da Bob? Taga itaon midiri. O nga kong mga batchmate, classmate nga na nag-practice sa ilang medical profession diya sa Davao area. Mga biyong family diya sa Baganga, Davao Oriental ba na? Munsan nang lupita na sa Davao, no? O gana ako'y great diri, no? Nga bago lang ako ning nahimamat sila. Mga taga Dumanhog, Cebu City. Ano na? Dumanhog, Cebu. Mga Razo family, si Fe o si Tiro, no? Nga naa diya sa Dumanhog, Cebu. The same is true to Crispa Libod-Libod diya sa Alopes ning Dakbayan sa Sugbo. Mga tagay na Bangga Bohol, mga silingan ni Porfirio Lim, no? Veronica Buning Usoy, Virginia Intal, Artemio Intal Jr., Marites Intal o Glora Husoy diya sa Inabanga Bohol. Musta naman ay mga Abilia family diya sa Santo Rosario, Inabanga Bohol. O nga itong in charge na ang atong city administrator sa City of Naga, Cebu. Ug may designate nga si Sinro, Sinro, meaning to say Office of the City Environment and Natural Resources sa City of Naga, Cebu, ang panguluhan ni Engineer Arthur Villamor. Musta naman ka, Engineer? Inumdum pa ka nako, Dr. Rene Obra, katong imong nahimamat. Kauban nilang Samuel Lapot Jr., Berdel Alensonorin, Vicente Kunsi ba to? O Alfie Altornon. Sorry, di kayo ko makakuhan sa inyong mga sinulatan. Di kung sa kaning si Samuel Lapot Jr. ni Ben Lapot, no? Silingan ako na sa Kantauan Naga. Musta naman to mga Lapot pamilya, no? Hinaot nga okay na kinabuhi, ha? So going back to our sender, si Elena, itong kini sa problema sa iyong anak, ako lang pa rin kamutan ni Ellen, medyo lamlaom ni problema sa imong bata na. Kining unang pangutanan ni Elena, unsa man gud ning hereditary
angioedema. Nganong dili man ni siya parihas sa ordinaryong allergy, sa kaliwat magyud ni o pwede ni mugawas sa kita bisan way family history. O nganong karon raman ni mugawas niya nga 26 anyos naman iyang magulang anak, no? Healthy man unta siya sa bata pa pagpanganak nako, no? So ako lang gining paningkamutan ni Lina pag bat-bat ning imong mga pangutana kining gitawag hereditary angioedema panagsaon ra ni, no? O gitrans in the family na ni say mga genetic loading, no? Delikado po ni og dili lang matagad kay mamaga man ang kamot, ang tiil, ang naong, hasta ang sex organ, ang tutunlan, mo sakit or uncomfortable kay sa imong intestinal functioning. Wala ni magtuya-tuya, murag gituya-tuya ba, mag-nausea nya, mag-vomiting. So rare na ni siya. So naa ni siya inonta genetic loading, meaning it's the family. Dili ni siya pareha og allergy, no, lahi ni siya. Ang sumasa kong nibalan, nandi siya something to do with kining gitawag nato og wa sakto nga pag-function nga protein sa lawas sa tao. So lisod kay ni pag-explicar nako nimo mga medical student lang ano yung makasabot, no? Pero basta kay something to do with inhibitor protein nga naa diha, mo dysfunctional ni siya mo nang mo resulta sa pagpamaga sa mga parte sa lawas sa usa ka tawo nga hingtungdan niya ani, no? Kuan ni siya medyo marimedyohan pero wa gyud klaro nga tambal, no? More on symptomatic, siyempre kung mamaga, kuan ka something manipis-nipis sa tanawng, inom bakag mga antihistaminic, pwede ra, no? Pero gini siya may tambal, no? Ug nang gitan mga tunay, mahudtan kag usin kung why krimis na lang ganang mga video ng mga nato kayo ba ano mo siya o mga maka hupay sa inonta discomfort, okay? Like antihistaminic. Ikaw na, pwede ba ni kalit mo abot bisan walay trigger? Kung saan na mo pakahibalo nga delikado na ang hubag ug pila masag ka oras o adlaw bulong sa ati. Naay maka-trigger na ni, labi na ko ng usa ka tawo may stress, ma-traumatize ba for whatever reason. Kunya with hormonal o na kining ug nagsuffer ni siya og mga medical illnesses o kondisyon. Gani gituhuan nga usa sa mga maka-trigger na ni kanang mga tawo nga nagsuffer og mga malignancies, no? O mga immune diseases like lupus, oh, makakuan ni siya, makasagmo, makasugmat or makapagrabi kining gitawag natong hereditary angioedema. So madili tab ka kun og pila ka adlaw siya mutunga, pero basta kay mutunga ra ni siya. So may gani madani ni mo usa ka doktor nga expert ani kanang mga allergologist, no, immunologist. Naa mga doktor nga nana, ay nailhan nga allergologist. Basta naa sila, ha? Allergologist and immunologist, mga expert sila ni aning mga problema. Sunod nga pangutana, nganong dugay man kasagaran madiagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente? Hinanglan ba nga permis siyang magdala og emergency nga mga tambal in kaso? Pwede raman siya mo trabaho. Lani ang life expectancy ani mga tao nga naay hereditary angioedema pareha ra gud sa general population. Dito makiyong dali ni sila mamatay or unsa man diha, basta kay careful lang ka. Nya maglikay lang ka sa mga triggers like mga pagkaon sa dagat kanang shellfish na mga dairy products, magbantay-bantay lang po ka, ha? Kay na ay mga kuan. Nya kadto mga tao nga na ay mga problema sa ilang ngipon, ha? Maka-trigger po na siya og atake ani gitawag na to og hereditary angioedema. So ang common ani nga pagtuo nga allergy ni siya pero dili ni siya klase sa allergy. Lahi ni siya nga kaso pero maalibyuhan ang mga symptoms gipaminaw sa usa ka tawo nga naa niani pinagi sa pag-inom og mga antihistaminic. Unsa may mga antihistaminic available? Ang common din sa ato kanang mga cetirizine, loratadine, ha? Mga steroids pwede sad. So makakuan ni siya,
katabang-tabang, pero dili gini siya may tambal. Kaya wa man ni siya tambal gyud yung makaayo. More on symptomatic lang approach na mo ani mga doktor kung naani mga problema yung ani. Pero balik ko na ko sa makausap ha, panagsaon ra gini mo tungan ning mga yun ani mga problema ha. Sunod di ko, nga pangutana naabay pagkaon o mato akong giingon nga lifestyle nga mga tabang ni ani unsa man mga pinaka-importante nga emergency plan ani. So imo nang ida og allergologist kay sila may expert ni ani Elina. I do not know diha sa Davao og naabay allergologist or immunologist. Mangutana lang kuno diha og naaba. Kaya maglikay ka kato mga sipon sa kung ipanganlan a while ago ng mga nuts, peanuts, soy nuts, basta kay mga nuts no na maka-trigger na siya. Onya mas maayo nga naani siya yung mga vitamins no. Vitamin D is important. Asa man to makuha ang vitamin D? Pinagi sa pagpainit sa adlaw. Ay, wala pong dugaya kayo. Kung pananglitan maghubag ang tutunlan, delikado kayo nga, di na ginawa, kinanglan nga, mahatagan siya hupay, pinagi sa mga, pwede steroids kani, or pinaka-practical, nakatunggingon ako mga antihistaminic, itong cetirizine, loratadine, pwede na siya. Ha? Ay, makahupay man siya sa not discomfort. Alright, so takasabot ka sa speaker ni mo Ilina diya sa Tagum, Davao del Norte. Nakalagbay na ko aning Tagum, pero wag ko makanaog sakay kog kanang passenger bus lang god, dugan na itong panahon. Pero nindot ang lugar nyo diya. Hinaot nga okay rin kinabuhin na ito diya sa Mindanao. Alright, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong radio program sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. In fact, proud kay ko na ako ning ibalik-balik sa mga kauban sa Lions, no? Kung kami, nakadawat mig award, the best radio drama program nationwide, no? Happy kay mi si atong Nailin Batan ni Anipon, no? Wag tayo madawat ng mga billions niya, pero lipay lang yapon ta, no? So, pamabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tataka naman. Daghang salamat o maayo nga. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagay karoon? Muganing usa ka babae nga taga Davao Oriental ang magtatampo nagdasingan nga Mermer. I love you, Mer. Jason, Muna tinod. Dugay na kung nagkagusto mo. May chance ka ko? Never! Suod na nila, gabi na! Masuod na ko ha. Kay gitawag na ko ni Papa. Sugta na lang good ko. Inigbalik na lang ni mo. Usawad, tuwan na yung bisita? Tuan na pa ako nagipapauli. Nanguyab na si Jason ni mo, Mermer? Oo, ma. Uya, imong gisugot. Wa, Papa. Mayo. Una ang imanguyab mo, sugot yun, ha? O nga naman ko na, Berto. Maya ba nang mag-anto siya una ni makuha ang gugma sa itong anak? Ako bitaw, nanguyab ko sa una ni mo. Pinang ko kabuha na nga, una nung gisugot. Sige po sang tubig, nangahoy pa ko. Ya, ipadaron po papa ni mo. Maupatusan lang uyab ni mo eh. Ay, panundog man ni mo sa una. Nga lahi naman ron. Basta, ayaw na yung sugta si Jason, ha? Patusa sa... Mer, dugay-dugay na magiging ko nga nanguyab ni mo. Huwag pag yung kamaluoy na ko. Naluway man. Kung mo nasugtan ako, Unya ko sugtan ta ka, dili ko nimo binuangan, dili ko nimo pasakitan. di gina may tabo, Mer. Kailan to kay ka. Basta ha. O lagi. Niya sa man. Uyab na ta. Sige na lang, uy. Paglaro diya ba? Ulaki, uyab na ta. Yes, salamat, Mer.
Mer, dugay-dugay na mga nga nagkauyab. Magninyo lang kata. May kwarta na di ka para igasto sa atong kasal. May natigong naman ko. Mao nga magpakasal na ta. O gumas itong kasal, mangita tawag atong kapuyan. Ikaw, good. Sige, magpakasal ta. Day, wapag yun. Ang unsa man dong? Wapag yun ka mamabdos. Wa pa man gyud dong uy. Gusto nang buta ko nga makakitas tong liwat, day. Ako sad. Pero unsaon man nga, wa man ko mumapdos. Sige lang dong, kay basig maluura ang Ginoo ug tugahan na taniya og anak. Day, nangin mo ha. Mata, buringot. Ha? Magunsa dito. Tignan ko, muy ko'y dawan. Dong, kinahanglan dong kapit. Para masalis sa bugma. Pilang sa kakaadlaw dito. Mag-agad ako sumig. Pag-amping baya dito dong ha. O, day, sa tanang higay mag-amping ko, tumunog lang ni mo. Huwag sa umabot na tong anak po. Ay nga nung nisugot man in taon ka, oy. Nga mo adto ang imong bana ang nagdapita. Nga no di ay ma. Dekado magud nagdapita. Ang uban gani ana, dili na makauli sa ilang dapit. Kay matabunan na siyuta. Wa ko'y mahimo ma, kay gusto man ni Jason. Mag-ampo lang ko mga way daw utang mahitabo ni Jason. Kumusta man ka din Okay raman ma. Medyo laay lang kay wa ko'y kauban din sa akong gipuy-an. Pauli na lang ka dito sa ato. Ma. Pauli lang sa dito sa ato. Unya na lang balik din hisin yung gipuy-an ko na papalik na si Jason. Kailain ka ayo ng ikaw ra usa din hiuy. Sige ma. Hapit naman duha ka buwan sukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon wa pa siya mabalik. Kumusta naman ka iyang kahimtang? Kuya, og natabunan na to sa yuta. Simba ko lang in town pa. Madag simba ko. Mao may kasagarang may tabuan ng manguy-kuy ug bulawan. Matabunan na yuta. Kung di ka ni mabalik tumbanan ni mo karon si Manaha, awan na to. Natabunan to sa yuta. Ginoo ko. Duha na kabuhan kapin sukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon, wa pagid ko'y palitan niya. Saan magkana, Bilber? Nabalaka ko ni Jason pa kay duha na kabuhan kapin sukat sa iyang pagbiya. Ug hangtod karon, wa gid siya mapalik. Ako pa ni mo, no, Bilber? Imo na to kalimtan si Jason. Bisig ko saon ko patay na gyud to. Papa, uy. Ay, hapit ko malimot na. Muari dito si Bert o niya, ha? Ha? Kisang Bert pa? Kanagong anak sa itong silingan nga, daghan kayo kayupan. Misita niya kung siya ni mo. Kasi mamisita pa, uy, minyo man ko. Minyo lagi ka, pero wala magkaibada. Maong ayuha niya itong katiman si Bert, ha? Inig arin niya. Naibaw ng tingali ka sa kong tuyo ni mo, Mer. Naibaw man sa tingali ka nga minyo ko. Ano ako mong imong tuyuan? Dugay namang wa mabalik kay mong bana. O wala kay balita niya kung buhi pa ba siya. Mong kung mahimo, kalimtin na lang siya. O dawatan nga kung gugma. Bert. Husto si Papa. Di maayong paabot ako ni Jason. Kay mahimong parang panahon na wa na siya. Maong kinahanglan ako mupadayon sa unahan. Tinuod, Mer. Gisugot ako ni mo. Oh, Bert.
Gidawat ka ng imong gugma. Salamat kayo, Mer. Tinuoday? Pabdos na ka? Oh, Bert. Wala naman kuduk arong buwan, ha? Kumao na, happy tadi ko mamahimong tatay. Oh, Bert. Kumao na, magtipo na lang taday. Agad ako ni mo. Sige, mangita daga ito kapuyan. Day, mulakaw sa ko ha. Kaya akong atimanon ang atong mga kahayupan. Pasin hapon ba ko mauli kay ako sa tong atimanon ang atong uma. Mukuyod na lang ka kunin mo, dong. Ayaw eh. Dinig ka lang sa atong gipuyan. Atiman na lang ang imong kaugalingon kay pila na lang kabuwan ang atong paabuton mga anak na ka. Oh, sige, dong. Pag-amping, ha? Wasat ko magmahay nga niabot si Bert sa akong kinabuhi. Kaya pinangga man ko niya. Ug may umaabot na sabi nga anak. Uy, ano ni balik mas Bert? Ngali na nalimtan. May nalimtan lagi ka ni ba? Kumusta, Mer? Jason? Jason, buhi ka? Nagtunog na mo nga patay na ko. Jason, Dako nang muntiyan. Tinuod gina nga akong nabalitaan. Nga may kaipo na ka, kebos naman ka. Jason, pasaylo ako. Nagasa ako ni mo. Nagbaw ka ba kunong sa kapait o kalisod sa dapit nga akong yado rito? Kay nangandoy ko nga sa akong pagbalik, mahatagan kag bayong ugma. Ug di ko man umaabot na itong anak. Jason, pasaylo ako. Pero sa kong pagbalik mo, dali akong labdan. Nga mabdos ka. Ug di pagin ako ang amahan. Kasakit din tabuha, Mer. Jason, ako magtuo nga mahitabo na sa itong kinabuhi. Dugay ka mo kung kayang nabalik. Ako'y malita ni mo. Mauna kong ako pagtuo nga patay ka na. Ako nga kunon nga may pagkuwang sa ko ni mo. Kay pila ka buwan ko nga nuwahan ni mo. May sasag ko ni mo. Jason. Karon mangutan ako ni mo. May gugma ka pa ba nako? Nga nang mulimod pang ko. Niya ka pa sa kong kasing-kasing. Kuno na, magsugod ta sa uno. May mong ako ang mga mahal sa imong gisapak. Dili ingon anak ka sayon, Jason. Kamata na lang nato nga dili kita para sa usa-usa. Pagita na lang og may para ni mo. Ug pasayloan na lang ko sa kong gibuhat ni mo. Mirmer. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, huwag kang manimdim ang buhay. Huwag ko magdako nga magpakita pa dahil pagbalik si Jason ako. Pero sayang lang, kay dili man ko niya mahimong ang usab na man si Bert sa akong kinabuhi. Ug may anak na sabi. Nilapay ang pila ka buwan ako nahibawan nga may lain ang pamilya si Jason. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kitang mga higalang kaagay ni Mermer nga taga Davao Oriental uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalahan gulong ng pala. Ang mga kaagay gibatan no sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Bawat isang